Uy, may mangga eh. Amikan mangga ba? Ayo. Ayo. Uy, Hoy! gawas man eh. Sunod man ka nga. Trespassing na ka ba? Tumitoyo na mo. Usay, trespassing no eh. Ako raman isa no eh. Tama daw, ikaw ron dahil no? Tumitoyo na mo. Tenang, mangayo ko mangga no eh ba? Ano man? Nangala mo na ko uyab. Ate kayo yap. Ano yun eh? Piyansa mga nako. Ya, abalo ka kat. Kabalo na yun eh. Kabalo gani ko kat-kat. Kapayas no'y duharay bunga no'y. Sige, kakata. Sige, salamat no'y. Taga na kayo mga ko. Tayo bitaw di ka kabalo kat ha? Ano lagi no'y? Man, gordya yung mangga no'y. Oh, nga na, na ako mangga naman yung mga security guard. Kaya, pagin na yun, mahulog mo meron. Oh, ani. Yun na ya, basig. Mauna ka tatagal sa mangga. Uy, no'y! Saluan no'y! Asan mga no'y? Magkakaw ni mong uyapan eh. Mga no'y! Walay kuhit no'y! Wala. Na, nagatagas na. Saluan no'y! Ano eh? Ay, kulang mga no'y! Mansay mong sige na no'y! Tama na no'y! Tama na. Tama na po no'y! Simurot na nga kumangga dia. Ano sa akong asawa. No'y! Tama na. Daghan man maap pala no'y! Oh, umay akong kuwan sa akong manggahan ng mga security guard. Ini dia. Noy, akong bahay noy! Oh, dayo. Bahay ni mo. Tulo lang sa Tulo lang noy! langan. Labang kayo mo yung uyab ni mo. I love you lang! Oh. Pwede! Lima noy! Ay, hangyo ka. Sige, Para- ano to? Para I love you very much ba? Sabi very much na. Kana lang. Kana, sibat na. Sige noy, salamat noy! Oh. Welcome. Pagkalami sa mangga. Berne? Ano yung panit sa mga mangga kay mga awan ta? Andam na. Uy, kadaghan. Bangka ni Ron. Wow! Hindi ani uy. Kahit tagbol ikaw na naman. A few moments later. What's up mga bay? Mamukbang tag mangga. What's up? What's up mga bay, mga viewers? Ngayon tayo nyo? Bang. Bang! Indian Minggo ni Tol, no? Diyan Minggo. Tamis kayo. Oh, Shout out, Tol. shout out sa kay Jimmy Tagat nga ang among support sa supporter nga padayon nagtanaw sa mong video. Ug si Tutski TV nga nasa Saudi Arabia. O guban mga vloggers. Mga on tayo yung tanan.
Shoutout kila Auntie Ganggang na asthmatic karon. Panguli na mo kay nagpaabot mi sa inyong pasalubong. Shoutout po sa akong mama na sa Bohol ug akong maison. Sige sila tanaw sa among video sa Panabo ni Bay. Ang tagbangga. Kung gawapong mama ug manghod. Sige daw sila tanaw sa mong video. Salamat. Ni ano? Kumain Oh, kana. Sili. Tutang kayo. Kau na ganing sili Yo. kol. Yummy! Ano to? Shout out kay Butapang. Oh. Hinahamon kita kumain ng mangga. Boy tapang, kabahan ka na. Mami. Sili pa imo. Imo pa sili. Pwede ka kumakaw sili kay halang kayo. Butapang, grabe mo mukaw sili. Huh? Mahinang nilalang ang daw ka kol. Saka, Pag di ka mukha sili. saka alien man to. Kawan siya, kay alien man si Butapang. Tama ka, mahinang nilalang. Shout out Butapang. Lamay. Ha? Jahat! Bye-bye! May pahabol! Grabe. May pahabol, oh! Lah! Pahabol! Oh, yawa, grabe oh. Ang tig-video yung taon, wala yung kakaon. Usuka mo kag mangga nila eh, oh. Oh. Kayo! Nag-upawan na. Hanggang sa video, wag gamit ang sili. Wala. Tibog-ibog ang sili. Grabe oh, kita po ka dyan. Wala na dyan, sili na nabilin. Ha? Huwag karon. Wala na, naghinay-hinay nagpanipat. Oh, para. Agoy, sinaw lang. Sili na lang ang nabibilin. Huwag yung gipang kaon. Tanawar god ni mga bataan eh.